Frenny, kinaingon, ang tinuod nga man nakikala, bisag kung sa'y may tabo, maglaban na yun na o magtinabangay. Muna yung natabo sa kong kilabuhi nga di na ako mahikalimtan. Baby, asa may mo nakita ng Raul? Nga na nangutan naman ka, Frenny. Wa mo kayo nakita sa itsura niya nga may gugma kanyag maayo, oy. Dili man ko ka babae, Frenny. Maong dili ka makaibaw sa pagbati sa usa ka babae. Oy, bibi, ay gid pagsultian na. Ang bayot, mas makamaop pang mupili og lalaki kay ninyong mga babae, no? Frenny, kaming mga babae, kung maunay may gugma, tinuuray jud nga. Ngano, ang gugma diya sa bayot, dili tinuoray. Dili! Ha? Wala, no? Kay involved man ini ang kwarta, ang dato. Ay, naigo ko da. Wa ko makalihay. Oh, naagtang jud ko ato da. Maninood man ka, bibi, oy. Francesca, Iska na lang, Papa Lloyd. Uy, kapoy. unsa naman sa nagchismis nga ako nasagap? Ha? Asa man chismis ba? Nanood man ko naman sa motel sa Raul. Paspasas chismis, ah? Buntag naman di ay. Sabat ng manok kami tuktugaog. Si Raul, o pa siya makamata. Di kapoy siya kagabi pag-abot niya. Og nadiritso na lagi daon niya natog dayon. Kaluoy sa kumbanaw eh. Naning kamot yun siya pag-ayo alang namo. Pagkawan ako siya, aron nga makaliko na. Raul. Mata na, uy. Galigo na. Raul. Oh. Ngano, baby? Mata na kay buntag na. Matrabaho man ka. Raul? Nabali mo lagi ni mong brief. Ha? Sige ha. Nabali, tanawa. Naunsa man taon ka? Napalitod. Tubos ako pag tinadali gabi nga. Ano man na? Raul. Unsa naman sad, baby? Unsa man na buha si Muliog? Si Puwa ba? Hanga, dragod, be? Sus! Ni mo, baby. Napakaranig lamok ito. Grabe asang lamuka nakapaak, no? Dako man. Sus, kapuya ni mo, baby, Akong dagway na may imutan ang mga gibantayan. Tugyo, Nga naman ka, uy, Raul. Anong marag bukang guilty man ka? Klaruhi ko ini, be? Klaruhi ko ining tanan. Kasi may kong klaruhon, baby. Lok, kalain. Masukom din og pangutan noon. Kay nasa ko, guilty. Murit siya kinini magito na sa liog ni Raul, uy, Frenny. Pastilan ba yan ini, bibi, oy? Kung kinsa tong ingtong no? Maoy mauwahi sa chismis. Ha? Yeah. Usay mo ipasabot, Frenny. Ala, oy, nagmata juga day kag buntag, oy, bibi, oy. Hoy, BFF. Ha? BFF Ano kita. lagi? Paminaw. Og ako, basta madihado na gani ang akong friend, labi na gyud kay BFF, labanan gyud ta ka, no? Hangtod asa ko, to ba akong paglaban ini. Kaya nga naman lagi na, Frenny. O sabay, wala ko mahibaw, Ala, oy, nabuta jud day kay. Naakayo, oy, bibi. Bahin sa unsa man. Bahin sa mong bana nga si Raul, og sa atong silingan nga, iskabetche. Katawa lang. Hala, no? Magkatawa man ko niyo, Frenny, uy. O sabay, iskabetchi ba? Tadawas ko was, Francisca. Nagsultiana islas Frenny o si baby. Awa na, bao na ni, isulti nas bayot ang latest chismis sa atong dapit. Nga no daay, Papa Lloyd. Nahadlok dahi ko, ngawa man. Hala no, nagkabaga na lagi na imong nawong iska. Ay, pagkatawa diha, oy. Ay, katawa diha. Basin kung may
makaibaw ka no, ining chismis, muhilak chug ka. Kaya nga naman day ha, Frenny. Sultihin na lang good ko. Ay kalang imong bana nga si Raul, dagang mga chismos ug chismosa ni nga atong dapit, nga nakakita nila nga nanood sa motel. Oh, silent mood man ka. Unsa na, ha? Wa ka makatingog bibisa. Muna akong gingon nimo, nga kung naibaw na ka sa chismos, muhilak jug ka. Oh, hilak na, hilak. Ipagawas ng kasakit sa imong doghan, bibi. Sakit kinang luiban kas bana, ilabi na ang iskabitsi niya. Ato rang silingan. Oh. Latukan ko. Natikal ko, ay, nga nilingi sa yung paglingit, ito gikang napita dool ana, diha, nga dunay, nga kalit lang nitago. Muragi ko, usbao, nga kalit lang nawa. Siya? Siya? Si Iska, ang kabit sa kumbana, Frenny? Siya gyud. Og panid-i ng imong bana, ilamin ang mulakaw na siya. Ato na ko, baby. Asa man ka, Raul? Asa pa? Ano mo trabaho? Okay, sige. Pag-amping mo, ha? Oh, naunsa ka diya, baby? Nganong mo man? Basta, pag-amping mo. Naunsa man si baby? Nagbinag-uman? Magdali ko. Nagkatang naroon ako si Ika. Di ko mo trabaho. Lain akong trabaho ang karoon. Ganina na ka? Taod-taod na. Usa pa yung giduwayan di, Ika. Riangkas na. Kadiyot, God. Oops. Let's go, Raul. Hello, baby. Hello, Frenny. Kumpirmado. Confirm! Nanood na silang motil. Pagdali ni Haron, ikaw kayo makasakop sa imong bana. Ang sayang ka. Eskabechi! Go na, girl! Go, go, go! Oh, Frenny. Ay, sige, go, Ria. Sige na! Salamat sa imong pagtabang. Bye! Sige, bye, bye, bye! Ay, doon ka mga bitin. Doon na, nanood na. Pabutan ako din is baby sa gawas ni motel. Ay, Francisca. Kinaunahan ni mo ka. Ang mukha nito sa akong kinason. Ikaw siya. Matuta, be. Wala. Kung kagaya mo matuta. Akin na. kita ka ng motor, baby. Kailan kagkinsa tagian ng motor nga nagparking dinis motel, ha? Kang Raul na, di ba? Oh, Frenny. Uy, baby. Ay, paghilak di, uy, kinang nag-isog ka nga magkikatubang sa iskabitsi sa imong bana. Time pa, mag-video ko. Aron doon na tayo ebidensya. Ayaw na lang ng video-video pa, Frenny. Ay, kinanglan ni, baby. Ay, kinanglan ni. Ebidensya ni. Dali, manood ta diya. Naa sila ng kwarto, ha? Ay, kabala ka, ha? Yataga na na kong kwarta ang roomboy aron ihatag niyang yawi sa mga kwarto. Nakahimo ka ni anak, Frenny. Of course. Unsay gamit sa akong kwarta kundi gamiton sa ingon ini nga sitwasyon, ha? Kani, mo na kwarto, ha? Niya na tatubangan sa kwarto. O sige, ready na ka, ha? Kaya ako na ni-insert ang yawi. Niya, 1, 2, 3. Oy! What a bali-bali! Nagbali-bali silang duha! Oy! Ala! Hoy! Hello, guys!
Hi guys! Di kami karuso sa kamotel. Di nasakpan na mo ang bana sa akong friendship ko ba sa iskabeche. Ayaw lingkuri ang nawa ng babae. Ayaw lingkuri sa imong lubot. Ha? Klaro kayo. Ayaw lingkuri. Karman maklaro to sa video, ha? Ebidensya, ha? Ebidensya. Naluoy ko sa akong BFF. Ngayon yung giilad. Ha? Giilad lang ninyo. Ha? Diyan ang video. Ayaw lingkuri ang nawa na sa imong lubot. Raul, para makita ng naong sa babae. Sige, ha? Tinood ko nagtanaw ninyo duha. No, Jod, no? Nagbalibali pa mo. 69. Ikiha ko ikaw, Raul. Kala. Tiyon man kinig imong iskabitse. Dili ko iskabetche. Ay, bugoon ka, girl? Ha? Bugoon ka? Di gawas pang naong slupot ay. Hoy! Si Iska nga kabit sa bana ni Friendship Baby. Mona, iskabeche! Iskabeche ka! Napriso gid si Raul og ang iyang iska, oy. Ang iska beche ni Raul. Mga tumakasama ang kaagin ni Frine, dindinding tulumanon. What's the style? Nasakpan kauban sa eskabitse style.